Mga higala, kumusta? Mayang gabi kanyang tanan, kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasigdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa kaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, magampo kita. Dalaygon ka nga Diyos sa walay katapusan. Sa gihapon kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Angay ka sa mga pagdaig ug pagasimbahon, ikaw ang Diyos nga nagabuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa mga tinubdan sa katubigan. Ginoo, dako ang among pagpasalamat kanimo nga hangtod niining mga taknaa bisan pa sa daghang mga kakulian apan ikaw nagatugot nga kini nga programa magpabilin sa kahanginan. Tugote Ginoo nga kini nga programa magadala kini og daghang mga kalag diha sa imong tiilan. Ang mga taong nagapaminaw, hinaot pa nga imong pagalamdagan ng ilang salabutan, din ang ilang mga kalag mahayagan sa imong pulong sa kamatuoran. Kabiga sila sa pagpangalaga diha kanimo, ginapangayo namo kini, tungod lamang kang Kristo nga among matud nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome din sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili patamaadto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa ato sa ning ibanan og pipila ka mga text message dinhi nga atong nadawat nga niya sa atong cellphone. Atay masahon no. Brajon, gikalipay gyud namo sad ni nga programa. Wala pa gyud mi makapahimulos sa pagpaminaw kay bag-o pa mi nga nakapaminaw sa inyong programa. Og si tatay maoy nagbalita og si tatay ang akong bayaw pod maoy nag-ingon kay kami good mga backslider mami, pero sa kaluoy gyud sa Ginoo tulo na ron sad ka Sabado nga sunod-sunod nami og simba. Salamat sa pagbasa. Okay, salamat kana, good news na, ha? Good news na. Kay kinini ang aduna gani sadtoy backslider pero didto pata sa AM, dili pa FM. 33 ka tuig siyang na-backslide. Unya, nahimo na siyang Kristo sa buwangan. Pero sa sige niyag paminaw sa atong programa, nakaingon siya nga mura siyag cellphone nga nalubat, unya na-charge siya. So, ang punong si Ginoo, may mga himala gyud nga moabot sa atong kinabuhi kung ato lang gyud ning hangpon, gawas kung ato sa gyud pong supakon. Okay, niya patay basahon, sir, maayong udto mangut pangutana man di ni. So sagdi lang no kay kadtong pangutana unta kagabi ang atong tubagon gawa nato na gitubag lang kay nag-text siya nga di gyud ko kapaminaw kay ang di madas oras kay akong sakyanan na plat motong atong giilisan ni adtong kuan ni Mother Lia Muñoz sa Manila na kadtong mahitungod lagis kasuguan nga matud pa ni Herman nga di na kuno ta magtuman sa kasuguan ni Kristo. Unya naaman toy mga kuan gyud pod maraog sa dali-dali baka to nga pagka type nga ang ang pag-type okay ra pero sa gipamahayag ni Herman ngaris kang Mother Lia dili kayo ingon nga arrange mo na nga medyo dunag gyud mga inunta conflict kung imong tan-awon pero okay lang no nya napatay basahon. Maayo unta sir kung naminaw ng ngalan og Herman kay basin di ay og itugot gyud sa kahitasan nga mahayagan ng iyahang salabutan. Gawas lang ka kung ang naas yang kasing-kasing ang pagsupak gyud
Pero si Kristo igo nang naghatag siya og panig-ingnan sumbanan aron nga ang tao mosunod sa kasuguan. Salamat sa pagbasa, sir. Okay, salamat po. Okay, last text nga akong basahon. Okay, Kuya John, mugreet ko og happy birthday. Kang Manoy Mumi, mag-birthday siya ugmang adlaw, kuya. Ug Manoy, happy birthday advance. Unya nangandam na sad mi Manoy nga imo ming imbitaron sa imuhang pakals. Hehehe. Okay, salamat kayo, no? Well, si Brother Libby, sa dili pa mo irog mo basa og pipila ka mga text message sa iyang cellphone. Mas maayo siguro, Brother Libby, nga imo sad usa malili diha nga atong monitor aron atong mahibaluan kung diing nasura sa kalibutan o lugar na nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby? Okay, daghang salamat, Brother John. So, mayong gabi sa atong tanan nga mga listeners sa radio dinis Pilipinas. Kutob sa naabot sa ato nga broadcast karon, mga viewers nato sa Pilipinas, mayong gabi kaninyong tanan. O given na welcome na mo higala karong gabi na sa ato nga programa. Maingon man sa atong tanan nga mga viewers sa nakalanlain nga part sa kalibutan karon nga nakig-uban kinasing-kasing na sa munamo nga gina-welcome sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Pwede na mo higala, makapadangat o maminsahe dinis atong programa para sa inyong mga minahal sa kinabuhi, mga greetings ba or panimpaya, unsa pa din mga importanteng mga messages. So ato nang dawaton dinhi, maka-text mo sa among number ni Brother John nga ato kanunay ginapahibalo. Ang akong cell number higala 0926 8869 758. Okay, muna ito number, akong sublion, 0926-8869-758. Anya, pwede mong makapadangat o mamensahe diri sa comment section nato higala sa Facebook, no? Aron ato nang mabasa ang inyong mga messages or kung naamoy mga pangutana diha, may tungod sa pulong sa Ginoo, nga inyong gikalibgan mga higala, labinag naamoy mga follow-up sa mga pangutana nga atong ginahisgutan dinhi, ato na nga gina-welcome. So kini atong programa wa tay giandam nga topic mahigala nga moy atong diskason. Nag-agad lang ni sa inyong mga pangutana. Murag kamoy naghatag og topic namo dinhi. Kay pangutana nga ipadangat dinhi, bali nag 1 hour namo nga tubag ni Brother John. O kung naamoy mga contribution ana, dugang tubag sa pangutana, ato sa nang gina-welcome. Ug naamoy mga reactions, mga follow-up, so ato sa nang gi-welcome din sa ato nga programa. Kaniya atong pahinumduman ng atong mga kahigalaan nga mga viewers, palihog atong i-share mga higala. Di nato kalimtan sa pag-share ang atong programa ngadto sa atong mga friend or mga minahal sa kinabuhi, aron sad sila makatanaw o makapaminaw po sila sa mga pangutana nga atong ginatubag dinhi sa ato nga programa. Okay, ato na ning sugdan pagbasa ang atong nakita sa screen. Okay niya si Million Silasol. Salamat sa paglab o pagpray, Brother Millions. Kanya niya po si Brother Rodolfo Bantilan. Salamat sa paglab sa ato nga program. Niya po si Roth Chong Bakero. Mayong gabi, Bro Libby o Bro John. Happy Valentine's Day watching from Hagnaya, San Remigio, Cebu. Salamat sa paglab o pagpray sa ato nga tulumanon. So good evening nyo diha, Sister Roth Chong Bakero. Niya po si William Eddy. Marag ito ni Sambuanga. Mayong gabi mga brad, from Bukangan SDA Church, Lion B. Postigo, Sambuanga del Norte. God bless po. Okay, God bless also Brother William Eddy. So salamat kaayo sa imong pagpakiguban karong gabi na. Nukad gikan sa Sambuanga del Norte.
Anya niya po gikan sa Saudi Arabia, Brother Ronilo Itang. Mayong gabi na usab kaninyo, Brother John o Kuya Livy. Maingon sab sa mga kaigsunan nga tigpaminaw o sa mga nagview niining programa sa Jesus is Our Hope. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo. Anya niya sa dato nakita si Sister Remedios Diheto. Good evening mga brad. Di na pod mi. Manang og Samuel na minaw na pod mi. Salamat kayo no. Sister Remedios Dihito o Brother Samuel sa inyong pagpaminaw sa ato nga programa. Anya niya po si Brother Rufino Moreno. Salamat po sa paglab o pagpray, Brother Rufino. Anya niya sad si Brother Leonidas Tayom Sumalinog. Watching mga brad, loud and clear. Okay, may gabi ni mo, Brother Leo diha sa sitio Kabatuan. Anya, kumusta dihang mga kanto family, mga padapat? Anya, ngadto nila ni Sister Valentina Baga. Anya, ato sang pangumusta kung Brother Nelson Bersero, siyang lanog nga sound system, Just Little Hells. Anya, imong mga silingan diya, Brother Leo, mayong gabi no, sa mga silingan diya nga nakabati sa imo nga sound system. Okay, ato sang gipasalamatan ni Asad sa gihapon ang ato nga mga kahigalaan gikan sa ang ato nga Riverside FM Cebu. Nag-live na atong programa sa Riverside FM Cebu sa 93.2 megahertz. Anya salamat no ni salamat sa ato nga station manager Jesser Bausin Molly o kang Sir Riner ang CEO. Okay, ato ning ipadayon inguni on air nata diri mga brad. Maayong gabi. Okay, good evening no. Riverside FM nya mga tigpaminaw sab diha sa Riverside FM kutob sa naabot silang broadcast. Kinasing-kasing mo na mo nga gina-welcome sa Jesus is Our Hope. Okay niya sad si Gay Marie Kalapuan. Salamat Sister Gay Marie sa paglab o pagpray sa ato nga tulumanon. Anya niya sad si Fride Pelicano. Mayong gabi ninyong duha Brad John, Brad Libby og sa tanang mga viewers. Nagtanaw ko sa Balod, San Fernando, Cebu og nagtanaw usab ang akong asawa si Chris Pelicano og ang akong anak si Mary Rose Pelicano diha sa Lawis Housing, San Remigio, Cebu. So salamat kayo Brother Fride, unya salamat sa pagpray og paglab sa ato nga program. Anya nakig-uban po na to sila si Sir Jedel Peritos. Good evening Brad John og Brad Libby. Always watching your program nga ako atangan kada gabi. Salamat kaayo Brother Jedel Peritos suban sa imong tibuok family. Anya niya po si Sister Celine Ruiz Mindaros niya may isang gabi ni Brother Edjon di ano. May gabi Brother John. Anya ingon ang mensahe dinhi maayong gabi ninyo diha Brad og sa tanang mga naminaw sa radio ni ining program Jesus is Our Hope. So good evening. Anya niya po si Sister Chari de la Cruz Nugas. Salamat po sa paglab o pagpray. Anya good evening sa tanan nato mga silingan diya sa Mabuli nga nagapaminaw sa atong programa. Ang uban nagamit ang mga sound system atong pasalamatan si Brad Mulo. Bago ni siya nga nagamit sa iyang sound system. Anya kumusta las Jack diya silingan mga ni Brad Tutron, lan Brad Sensor dia, ilang mga family, alang Arnel dia, ilanan, tanan dia no, nga naminaw atong gina-welcome karong gabi na. Dia good evening Lanster Mercy dia, lan ni Rizal. Dia good evening sa mga Abayon family, bisan pa dia sa mga Ipil family, Rivera family, o niya ngadto sad sa mga pamilyas, mga Nugas nga nagpaminaw karon, mga Serapino o mga pamilyas Lipalam. Good evening sad Mr. Enilia Saga, iyang tibok family na ni Brad Eric Sinoy,
bag-o po na nato pa ng Sabado gi amuntar iyang sound system. So good evening Brother Eric's no. Uban sa imong mga silingan diya. Niya imong panimalay ni Sister Desa, makabataan. Niya Sister Percy diya nga naminaw karon maayong gabi. O niya ngatusan nila ni Brother Toro Maglasang and family. Na Brother Roy Sayod and family na Sister Vanessa, na Sister Ganggang ilang mga kabataan. Tanan diya nga naminaw mga silingan nato ato nga gina-welcome no sa atong programa. O niya pod si Brother Elvis Peritos, mayong gabi Brad Libby, Brad John, mintras wala pa musira ang kaluwasan ato gyud ning ipaabot sa atong mga kahigalaan nga nagsunod sa atong programa og salamat sa tanan og maayong gabi pag-usab. Okay, salamat kayo Brother Elvis ug good evening sa iyong family. Salamat sa inyong pag-view diha, Brother Elvis. Okay, niasad si Roldan Bartolata. Salamat po sa pag-pray. Niya po si Brother Roland Neriginon. Mayong gabi, Brad Libby o Brad John. Welcome na po sa inyong tulumanon. Jesus is our hope. Ilabi na diri sa Quezon City o diha sa Visayas o Mindanao. Mangumusta lang ko sa akong sister-in-law diha sa Kauswagan ni Mary B. Ginon. Og sa akong pag-umangkon diya sa Iligan City ni Charlie B. Ginon, ang Ginoo magauban kaninyo, Brad, God bless. So God bless also Brother Roland. Niya po si Sister Erlinda Neri Suson Istaura. Good evening to all. Sa inyo dihang duha, sir. Og mga pinahiluna gyud ang inyong mga mensahe. Dali ra kaayong masabtan og ingon man usab sa tanang mga naminaw og mitan-aw karon niining maong programa. God bless. So God bless also Sister Erlinda. Niya po Sister Ginaline Lumundad. Salamat sa pag-pray og paglab. Niya ito pong nakita si Sony Sumayang. Salamat sa paglab og pag-pray. Niya sad si Jemmy Monte Alto. Salamat po sa paglab. Niya sad si Johnny Mainit. So good evening ni Mulong. Aba ni Grace, no? Mary Grace. Mungkada Mainit. May gabi siyang family. Yang ilan Sister Dinya dia may gabi. Yang nga to sa nila ni Sister Rosalind. Mainit nga to sa Germany. Og ni Sister Bilin. May gabi. O niya po si LV Velasquez. Mayong gabi mga igsuon, ilabi na gayod sa atong magsusulti. Bro John o Bro Libby. Okay, good evening Sister LB. Niya po si Sister Arlene Bulambao Oliamot. Good evening ninyo Brad. I'm watching from LPC. Okay, salamat kayo Ma'am Arlene no? Oliamot sa imong pagpakiguban karon. Niya po si Mrs. Alex Liaban. Mayong gabi kanatong tanan. Padayon lang yun tag paminaw nining programa. Salamat sa paglab o pag-pray dinhi sa ato nga programa. Ni ato ning tagdon mga higala. Okay, ato ning tan-aw ng ato nga cellphone alang sa mga kahigalaan nato nga dunay mga mensahe. Okay, thank you sir for being with us, Sir Matthew Anderson. Niya siya mensahe. Good evening, brother. Thank you. Okay, thank you po, sir, for listening our program. Thank you. Thank you. Okay, niya po si Sister Elpidia Curos sa Matag Obliti. Jimari Kalapuan. Thank you kaayo. Brother Ronelo Itang nag-send og heart sa ato nga programa. Niya ato po nakita, Sister si Robas, mayong gabi, Kuya Libby o Kuya John, watching from Kagnukot, Aviliaba, Leyte. Okay, ato ni nilikyatan mga higala ang pikas nga screen. Ato ning tagdon, ato makigalaan nga nag-send og heart, no? Ang uban nag-like sa ato nga programa, ato ning tagdon sila. Basahon tani ang ilang pangalan. Ang kantong makigalaan nato nga nag-love o nag-like nini nga tulumanon. Okay.
ato ning tanawon na okay niya si Brother Ronilo Itang, Narcipi Pilayo and Oliverio, Monterdihani Punay, Basilio Notarion, Vidal Likigan, Joan Mingo Gulimas, Abner Dualio, Rosjen Carabio, Virgilio Patindo Rivera, Benisa Belches, Ayan Kevin Dorotan, Rinci Pahi Corpin, Robas, Arlen Bulambao Olyamot, Ria Katamko Alburo, Patri Jem Colastri, Joseph Torlao, Chari de la Cruz Nugas, Gay Marie Kalapuan, Roth Chong Bakero, Selen Ruiz Mindaros, Roland Neri Ginon, Leonidas Tayom Sumalinog, Ninya Nicole Sumalinog, Roy Lisa Sayod, William Edi og Merifel Vargas. Okay, muna ato nakita nga mga kaigalaan nato nga nag-love sa ato nga program. Ni ato ning tagdon kining mga nag-like, ato ning basahon. Okay, niya si Brother Rufino Moreno, Alvin Arisoor, Ginalyn Lumuntad, Erlinda Neri Susan Istaura, Evangelist Mike Rivera, Tomaylo Linad White, Welski ML, Tris Jamin Jaime, Moises Alex Liaban, Aniceto Priscelias, G. Merced, Elpidia Coro, LV Velasquez, Arthur Alito Francisco, Danny LP, Jivne Jeris Malati, Freddy Felicano, Rodolfo Bantilan, Miliod Silasol o Brother Jedel Pereto. So as of this time, muna ato nakita nga manag-love, ang uban nag-like sa ato nga programa. Okay, ato ning ihatag ang panahon ni Brother John kay ato nang tagdon ang pangutana higala kay taas na sab ang oras. Ug namoy mga mensahe ipadangat diri kay karon taon-taon ato nang basahon. Ya, good evening sab ni Brother Primo. Maasin, salamat po sa pag-pray, Brother Primo, paglahab. Okay, Brother John. Primo, kumusta mong tanan diha? Salamat sa inyong pag-view sa ato nga programa. Okay. Okay, ato ning tagaan og higayon sa pagtubag na kay nagkuha na ang kagabi ra unta ni pero kalit siya nga nag-text nga sorry gyud sir dili ko makahabol sa oras kay naplat ang akong sakyanan motong atong napulihan kagabi ang kuan gikan sa Manila kang Mother Liam Monyes. Well, ato ning kuano ni, ato ning tagag pagtagad ning pangutana. Hello po, sir. Dugay raming namati sa inyo. Apan kami minus mi og kasinatian sa Bible ikumparar sa inyo. Pero asa may insakto. Sa Roma 10:4 nag-ingon nga si Kristo ang pagkatapos sa kasuguan. Unya kay natapos naman ngano nga hangtod karon inyo pa man nga gisunod ang kasuguan. Okay, ang by the way, si Nestor Balsis di ini. Okay, daghang kayong salamat Brother Nestor Balses no sa imuhang kuan, imuhang pangutana diri. Mayo kay dugay-dugay namong naminaw dinhi sa atong programa, no? Og unya kay dugay-dugay naman mong nahibalo, daghan nagyud kay dugay-dugay naman mong naminaw, daghan nagyud mog nasabtan, nabatian. And how come nga until now ang kadtong inyong nabatian ug nadunggan murag wala may inyong natagaan og insaktong pansin o reaksyon. Kung atong tan-awon kining Roma 10:4, kami di ire wa mi supak may tungod niini og nahibalo naman gyud pud mi. Ha? Kay kaluoy sa Ginoo, kini ni ang Biblia, siga gidugayon nato og basa sa Biblia, ato nagipon ning nahurot og basa. Ngani ang goal gyud nako sa akong kinabuhi nga basta maayo lang gyud lawas pagsugod sa tuig sugod kog basa sa Biblia. Ako ginanggol nga og mahuman ang tuig mahuman sa nakog basa na ang Biblia.
It means nga walay nasulat dinhi nga wa nako mabasahi. Pero wa sad nagpasabot nga ang tanan nasulod na sa akong ulo. Ang tanan akong nasabtan kay kung magbasa tag Biblia, magtuon tag Biblia, continuation man na, continual na, dili kay anha ra ka diha taman. Okay, mahitungod nini nga kasuguan magyud ning gisgutan. I'm sure nga wa ka na gyud magsunod sa kasuguan karon tungod kay gipamahayag man na ni dinhi sa Roma 14 nga si Kristo ang pagkatapos sa kasuguan. Ang tinuod pagkasulti, Brother Balses, no? Ang klaro lang gyud kung ato gyud hisgutan ning kasuguan, adunay daghang nagkalain-lain nga mga kasuguan dinhi sa Biblia. Tandaan nato, dunay gitawag og sacerdotal law. Kini nga balaod ang magsunod ani ang mga saserdote. Diin ang mga saserdote duna sila'y ilang balaod nga bago sila moadto sa templo, dunay mga sulundan nga ilahang himuon, gitawag nig sacerdotal law. Unya ang mga saserdote magpakanaog sad og mga balaod. Pero dili na sugo sa Ginoo iya na sa mga saserdote. Duna say gitawag og ordinance law. Sa templo adunay daghan nga mga gamit nga tuwa didto og giila ni nga balaan. Og tungod niya na bawal ni bisan kinsang mga babae nga muhikap sa bisan unsang butang sulod sa templo kung naa nila ang ilahang monthly sickness o kung ang ilabang binulan nga naandan. Muna gitawag ordinance law, dili na pwedeng mahikap. Kung mahikap mangyud ugaling na giila na nga kana siya nahugawan gikan sa buntag hangtod sa hapon. Unya dunay gitawag og civil law. Pananglitan ang imong kabaw nakabuhi nanong og sungay nakapatay kinahanglan na imong ilisan. And that is civil law. Karon duna po'y gitawag og ceremonial law. Diin ang ceremonial law mauni ang balaod sa paghalad og nasula og gisulat kini ni Moises. Dayon kanang moral law nga napulo kasugo ang Dios nagsulat ni ana. Out of these laws nga akong gipanghisgutan sa unahan, tandaan nimo Brother Balses, nga ang giilang nga mga dagko gyud nga kasuguan kining ceremonial law ug ang moral law. Karon kung ato nga tan-aw ni gisgutan sa Roma 14 kung masahon na nagingon kay si Kristo mao ang pagkatapos sa kasuguan aron mamatarong ang tanan nga may pagtuo. O wala man ni problema namo. Pero ang problema sa inyo kay dili na gyud mo mosunod sa kasuguan tungod ani. Pero pamalando nga kung naangay ba, nahusto ba ang inyong pagkadili mosunod sa kasuguan. Sa Grigo ni siya, kini siya nga kuan sa Roma 14 dunay duha ka termino sa Grigo. Kanang gitawag skatos og telos. Ang skatos bot ipasabot end, wa na gyud. Pero ang kining telos the end. Mao ni ang gipasabot sa kananaang skatos og telos. Dili ini nomos, dili ini dogma, dili sa ni paranggilya. Karon kung atong tan-aw ni siya, unsa maning mga kasuguan na nga gitapos diha ni Kristo, diin man ang katapusan niini. Didto sa Kalbaryo sa cross kay kini siya nga mga kasuguan na lakip man ni sa ceremonial law, balaod sa paghalad. Diin kining sugua gisulat kini ni Moises diha sa basahon. Pamati irag gyud kining gihisgutan Brother Balses dinhi sa Isdras, no? Sumala sa Isdras kapitulo 2 bersikulo 3, ingon niini ang gihisgutan niini dinhi sa Isdras kananaang kapitulo 2 bersikulo 3, ingon niini ang gisulti. Kung basahon na nag-ingon, unya mitindog si Jiswa ang anak nga lalaki ni Josadik og ang iyang kaigsuonan nga mga saserdote
og si Zorobabel nga anak nga lalaki ni Siltiel og ang iyang mga kaigsuonan og gitukod ang halaran sa Dios sa Israel aron sa paghalad sa mga halad nga sinunog sa ibabaw ni ana sumala sa naisulat sa kasuguan ni Moises ang tao sa Dios. Tanawa, sumala sa naisulat sa kasuguan ni Moises ang tao sa Dios. Kining mga kasuguan sa paghalad tan-awa, Brother Balses, dinhi sa gisgutan nag-ingon dinhi unya mitindog si Jiswa ang anak nga lalaki ni Sadik og ang iyang kaigsuonan daghan ni sila grupo ni ang mga saserdote og si Zorobabel nga anak nga lalaki ni Siltiel og ang iyang kaigsuonan og gitukod ang halaran sa Dios sa Israel aron sa paghalad sa mga halad nga sinunog sa ibabaw niya na sumala sa naisulat sa kasuguan ni Moises ang tao sa Dios. Busa kanang mga kasuguan sa paghalad ang nagsulat ni ana nga balaod mao si Moises, no? Og unya nagtukod sila og unsa man halaran. Diin kadtong halaran nga ilang gitukod adto dito dad-a adto ipahiluna dito ang ilang mga halad. Kay sa unang panahon ugod ang tao og makasala magadala siya og mananap baka, karniro, kanding apan ang common gyud nilang himuon mao ang karniro kay mao man na ang mananapa ang pinaka daghan gid didto sa ilaha. Unya kining balaod sa paghalad iya ni Moises nga gisulat dili diha sa papan nga bato kay ang papan nga bato ang napulo ka sugo didto gisulat ug ang Dios mismo'y nagsulat sa iyang kaugalingong tudlo. Kung atong basahan tan-awa ra gud dinhi sa gisgutan sa Deuteronomio 31, tan-awa ni ang Deuteronomio 31 unya magsugod sa 24 ngadto sa 26, no niya naghisgot man ni og halad. So ako ning basahon kung unsa ni ang gihisgutan dinhi aron nga imong masabtan ni Brother Balsis ang mga butang nga gihisgutan dinhi lalong-lalo na nga kinini ang mahitungod man ni sa kasuguan. Sa Deuteronomio 31:24 ngadto sa 26 ato ning basahon nag-ingon og nahitabo sa pagkahuman ni Moises sa pagsulat sa mga pulong niini nga kasuguan. Imong Brother Balsis, please hinuktuki pag-ayo kay aron nga dili na ba mo abot ang kanana ang kanana ang mamislead ka sa mga nahisulat sa Biblia. Nagingon din og nahitabo sa pagkahuman ni Moises sa pagsulat sa mga pulong niini nga kasuguan sa usa ka basahon hangtod kini nahuman. Timan nga kini nga balikon ko ang balaod sa paghalitawag ning seremonyalo gisulat kini ni Moises dinha sa basahon. Ang moralo maunang napulo kasugo gisulat kini sa Dios diha sa duha ka papan nga bato sigon sa Exodo 31:18. So anhi usa ko nining puntuha nga si Moises nagahuman sa pagsulat sa kasuguan sa basahon hangtod nga nahuman. O nga misugo si Moises sa mga libihanon nga nanagdala sa arka sa tugon ni Jehova nga nagaingon, kuhaan ninyo kini nga basahon sa kasuguan ug kini ibutang ninyo sa kiliran sa arka sa tugon ni Jehova nga inyong Dios aron kini adto dito alang sa pagsaksi batok kanimo. Tanawa ato ning klaruhon tani. Si Moises nagsulat og kasuguan. Ang kasuguan ni Moises mao ang kasuguan sa paghalad sa mga mananap kay ang tao sa una ug makasaha magdalaman og mananap ngadto dad-a sa halaran nga ilang gipatindog ug didto ihalad ang mananap alang sa sala ni adtong tao nga nagdala sa maong halad. Ug unya kini nga kasuguan diha man gisulat ni Moises sa basahon gihatag ngadto sa mga libihanon. Unya ang instruction ni Moises nga ipabutang didto sa kiliran sa arka sa tugon. Tandaan nato na. Well ni ana naklaron
nga kadtong kasuguan nga nasulat ni Moises diha sa basahon, ang kasuguan sa paghalad didto ipabutang sa kiliran sa arka. Karon kining gitawag og the Ark of Covenant, ang arka sa tugon, kini siya mauni ang gisudlan sa duruha ka papan nga bato nga gisulatan sa napulo ka sugo nga gigamit sa Dios pagsulat ang iyang kaugalingong tudlo. So, arka sa tugon, gisulat ang duruha ka papan nga bato nga gisulatan sa napulo ka sugo, samtang ang kasuguan nga gisulat ni Moises diha sa basahon diha gibutang sa kiliran sa arka. Ang naghatag ani si Moises, ang nagsulat si Moises, og unya gipabutang sa kiliran sa arka. Samtang ang moral law o kun ang napulo ka sugo gisulat kana sa Dios sa duruha ka papan nga bato o gihatag ngadto kang Moises. Sumala sa Exodo 31:18. Mao nga ang mga Israelinhon samtang sila magapanaw, gidaladala nila ang arka sa tugon. Gidaladala na arka sa tugon, din didto nasulat ang nabutang ang papan nga bato nga gisulatan sa tudlo sa Ginoo bahin sa napulo ka sugo. Gidaladala nila na. Og samtang ilang dalhon kining Ark of Covenant, ang arka sa tugon, didto pod diha sa kiliran naapod ang kasuguan nga gisulat ni Moises dinha sa basahon. Unsa may kalainan may tungod niini? Dunay dako nga kalainan. Kay kung ang tao makasala sa napulo ka sugo, ang iyang himuon moari siya sa kasuguan sa paghalad aron maghalad siyag mananap aron mapasaylo ang iyang sala niadtong iyang pagpakasa diha sa napulo ka sugo. Pero kining tanan gihisgutan sa Biblia landong lamang sa mga butang nga umalabot. Kinsa may naglandong? Si Kristo. Kinsa ang umalabot? Si Kristo. Kay sa panahon sa mga Israelita, wa pa magpakataw ang atong Ginoong Hesukristo. Karon atong tandaan, sa diha nga gitagna na nga mataw ang Mesiyas, mao ni ang gihisgutan kay kung imong tan-awon ang Juan 3:16 ingon kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod niya na iyang gihatag ang iyang bugtong anak aron nga ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundi may kinabuhing walay katapusan. Gipadala sa Ginoong iyang anak. Nagingon sa Mateo 1:21 og igaanak niyang usa ka bata nga lalaki og siya pagnganganlan si Jesus kay siya mauman ang magaluwas siya matan gikan sa ilang mga sala. Og ato ng tandaan, Brother Balses, Nestor Balses, nga si Kristo mo'y magakuha sa sala sa kalibutan. Dili ang mga mananap, mga gihalad sa mga tao, sa alang sa ilang sala. Ato na nga tandaan. Og unya, tandaan nato niha, nga si Kristo ang magakuha sa sala sa kalibutan. Sumala sa gisgutan sa Mateo 1:21. Busa ang tao gidasig sa pagduol diha kang Kristo, sa pagdawat kang Kristo. Human si Kristo gikalansang didto sa cross, natapos ang kasuguan sa paghalad, ug wa gyud na gidasig ang tao nga magsunod sa kasuguan sa paghalad sa mga mananap human si Kristo namatay gikalansang dito sa cross. In short, nga dili na aplikado ang kasuguan sa paghalad sa mananap sa atong pagpangalagad karon, sa atong kapanahunan karon. Wala na nga naman, gitapos na na siya. Gitapos na na siya. Timan ininyo kay ugma sa gabi amo ni nga padayunan og saysay ni Brother Libby nga ang gitapos ang kasuguan sa paghalad dili ang napulo kasugo. Kay ngani nagsulti si Kristo samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta sa kasuguan, walay sayluan bisan usa ka kudlit o sa katulpok hangtod na ang tanan matuman. Kung kining bersikulo nga duha imong landion, this is a very confusing kung dili gid nimo himuon ang makuti og kanang gitawag hermeneutic study. Nganuman magkakontrahay pero wa magkontragod. Ang imura ang pagduki-duki, ang pagpakisusi sa kamatuoran. Busa ang natapos nga kasuguan, Brother Balses,
mao ang kasuguan sa paghalad alang sa mga mananap tungod kay gikahalad na ang atong Ginoong Hesukristo. Mao ni ang gihisgutan sumala sa Herbiohanon kapitulo 10 bersikulo 10 ingon niinio ang nahisulat timan niya ugma sa gabi amo ning hisgutan ni Brother Libby. Niyang gisgutan dinhi sa Santiago kapitulo 10 bersikulo 10 ingon ni dili Santiago kundi Herbiohanon kapitulo 10 bersikulo 10 nagsulti dinhi mismo gyud ang kining mga bahina ato nga kuan masabtan kini sa Herbiohanon 10 bersikulo 10 bersikulo 10 nagingon dinhi og pinaagi sa maong kabubuton kita nangahinlo gikan sa sala pinaagi sa makausara og dayon nga paghalad sa lawas ni Jesucristo. So nalimpyuhan na ta pinaagi sa paghalad sa lawas ni Jesucristo dili pinaagi sa paghalad sa mga mananap. So mao nga kining kasuguan na sa paghalad si Kristo ang pagkatapos kay siya ang gikahalad na alang sa atong mga sala. Ugma sa gabi amo ning padayunan paghisgot na nga mga bahina Brother Valses hope nga dili gyud ka mosipyat niini uban sa tanang mga naminaw karon. Si Brother Libby maghatag dugang pagpasabot pagpatinaw ni ining mga puntuhan. Brother Libby? Okay, digan salamat Brother John. So ato ning Leon niya si Brother Michael Olahi. Brad, mayong gabi diha niya naminaw koron sa Lapu-Lapu. Kumusta naman mo? So okay ra midre Brother Michael. May gabi inyo diha Brother Michael. O niya po si Shena Rose de la Rama. Naminaw mi diri sa simbahan kay gi-connect namo ang speaker. Salamat Asa nga simbahan dahil sinaros sa kanang diha sa Nainday, Placer Masbate, diha sa Tikaw Island. Niya God bless po ang DYCM Cebu. So good evening Sister Shena. Okay, ato ning tan-awon makadiyot higala. Okay, giyon sa to paghanay Brother John ang pangutana. Ang iya lagi nga pangutana Brother Libby ang kaning Roma 14. Si Kristo man kuno niini ang katapusan sa kasuguan asa magyoy insakto ani kay kita kuno padayon man nga nagbantay o nagsunod sa kasuguan. Okay, salamat no. So ato nakita dinhi si Dong Sensor Sumalinog like sa atong program sila si Sister Elsie Lim. Niya po si Rixa Sinoy. Niya po si Brother Duming Bunukan. Mayong gabi sa tanang nagsunod nining programaha og diha ninyong duha sa station Brad Libby og Brad John makalingaw paminawon kini nga programa tungod kay ang kuhaan og tubag mauman ang mga pangutana sa gawas. Salamat Brad Lib. God bless us all. Salamat sa pagpray o paglab Brother Duming. Okay, ni Asad atong tanawon pagyod ni ay mensahe nga okay. Padayon ta higala. Ato ning tanawon okay, wala na yung mensahe. Adto tos paghatag og dugang tubag sa pangutana. Ang imo nga pangutana diha nagbase sa Roma 10:4. Si Kristo ang katapusan sa kasuguan. Imong pangutana ngano nagbantay man mo. Wa man magsulti ang Biblia higala nga si Kristo ang pagkatapos. Kay kun imo ning tan-awon sa English, Christ is the end of the law. Wa magingon nga Christ ended the law. Lahi ba na? Kay kung imong tanawon ang pulong end mga higala munang sa skatos na sa Greek skatos end or stop gipahunong. Aniya ang imong makita sa Roma 10:4 kanang pulong telos ang gipasabutan na kanang katapusan sa kasuguan goal or object of the law. Si Kristo mao ang goal og tumong sa kasuguan. Wa maingon nga
Christ indeed the law. Ang giskutan, Christ is the end. Wa tapusan ni Kristo. Karon, kung imong tanawon mga higala, dinhi sa dinhi contemporary English version, ang mabasa mao ni, for the goal at which the Torah aim is the Messiah. Gisgutan ni sa CEV nga ang tumong, ang goal sa Torah, sa kasuguan, mao si Kristo, mga higala. Muna itumoy ba? Wa ingon wagtang, wa ingon nga diwagtang. Si Kristo mao itumoy sa balaod, goal sa balaod, mga higala. Dihas Biblia, na ay mga balaod nga Christ indeed the law, gitapos ni Kristo ang mga balaod. Unsa mang mga balaoran gitapos ni Kristo? Dili ang napulo kasugo. Unsang balaora mga higala? Usa niya na kanang gitawag og ceremonial law. Balaod nga seremonyas. O niya, unsa ba'y kahulugan anang gitawag og ceremonial law? Okay, ato ning tanawon. Ang ceremonial law higala, mao ni gihatag nga kahulugan. Meaning, these were the sanctuary laws which governed the religious services of Israel and sacrificial which pointed forward to the Messiah. Tanawa ha? Ang ceremonial law, mauni mga balaod sa sanktuaryo nga nag-govern silang mga religious, mga serbisyo nilang relihiyoso sa Israel. O niya, ginamit ang mga sacrificial, katong mga sacrifice nga mananap, nga ilang ihawon, alang sa atong mga sala. O niya, ingunin nga, which pointed, nagatudlo kini sa unahan nga mao si Kristo, mga higala. So, kay kining mga balaod sa ceremonial sama sa mga gisakripisyo nga mga paghalad og mananap sa diha nga antaw makasala, landong lang ni sa kamatayo ni Kristo didto sa cross. So before si Kristo namatay dito sa cross, ang tanan nga mga tao sa una gi-require aron mapasaylo ang ilang mga sala. Kay ang bayad sa sala, mauman ang kamatayon. Sumala sa Roma 3:23. Ang bayad sa sala, o sa Roma 6:23, ang bayad sa sala, mao ang kamatayon. So, buti pa sabot nga imperno gyud unta ang atong sangkuan. Kita ginunta ang angay nga ilansang sa cross tungod kay kita ang makasasala, mga higala. Sa unang panahon, sila ginunta ang angay nga ihawon, ihalad pagapatyon. Pero ang Dios naghatag pamaagi. Tungod kay gihigugma man sa Dios ang tao, sa unang panahon nga ang tao makalapas sa balaod sa Ginoo or sa napulo kasugo, gi-require sila nga maghalad og mga karniro or kanding. Dalhon dito sa sanktuaryo, ikumpisal ang iyang mga sala, ulo sa karniro, humanya ikumpisal ang iyang mga sala, ulo sa karniro. Iya kining pagapatyon ang karniro. Nga imbes siya'y mamatay, ang karniro mo'y nagtubos sa bayad sa iyang mga sala. Ang karniro mo'y namatay siyang sala. Muna ang karniro mo'y natawag og manunubos, redeemer. Ihalad ang patayng lawas sa karniro, ang dugo sa loron o isablig sa saserdote didto sa kortina nga nag-divide sa holy o the most holy place didto sa sanktuaryo, mga higala. So kining mga buhata nagapadayon kini
samtang si Kristo wa pa ikahalad dito sa cross sa Kalbaryo. Kay si Kristo man maoy gitawag og naglandong ni ining mga halara. Ang anak sa Dios nga mao si Kristo nga magpakamatay dito sa cross sa Kalbaryo. Maoy katapusan ni ining kasuguana sa mga paghalad, mga higala. So ginahimo ni, balikon ako sa unang panahon sa mga taong makasasala. Ang solusyon nga gihatag sa Ginoo sa ng panahon aron mapasaylo iyang mga sala pinaagi sa pagpatay og mananap karniro kanding or mga mananap nga gi-require nga mahimong imong ihalad. Gitubos ang mga sala nila sa una pinaagis kamatayon sa karniro. Apan sa pag-abot ni Kristo ning kalibutana, si Juan Bautista nagwali siya sa Juan 1:29. Nag-ingon si Juan nga agnos dicitulis peccata mundi. Bot ipasabot, tanawa ang kordero sa Dios magakuha sa sala sa kalibutan. Si Kristo gitawag og kordero. Usam ning kordero? Lamb ba? Kana bang anak sa karniro? Anak sa karniro si Kristo giingon ni San Juan nga maoy mukuha sa sala sa makatawhan. So sa panahon nga si Kristo gikahalad dito sa krus sa Kalbaryo, sa diha nga namatay siya mga higala, namatay siya alang sa atong mga sala. Ang kadtong mga kasuguan sa ceremonial law pinaagis mga paghalad nga ilang ginahimo sa una, natapos kini didto sa kamatayon ni Kristo sa krus sa Kalbaryo. So kadtong mga kasuguana, mga kahigalaan, pag-abot ni Kristo, pagkamatay ni Kristo, wala na to kinahanglana. Si Kristo na maoy halad sa atong mga sala. Siya ang usa ka halad nga dayon alang sa imo og sa akong mga sala higala. Halad nga wa nay pagsubli-subli pa. Ang buhaton nato karon, panahon nga kita makalapas sa balaod sa sugos Ginoo, kay wa man na tapusa ang napo kasugo. Ang buhaton, mutuo ka kang Kristo nga mopasaylo sa imong mga sala. Mutuo ka kang Kristo nga maoy nagtubos sa imong mga sala, pinagi siyang kamatayon sa cross. Pero og mas gabi ipadayon ni higala kining bahina. Ako ni basaw ni as Brother Jedel Peritos, o niya siya ay mensahe, maayong gabi pag-usab, Brad John o Brad Libby, maayo kayo ang hanay sa inyong mga pagtubag sa pangutana. Ako lang maayo siguro nga i-challenge ang nangutana o ang nangutana nga mag-record siya aron iyang mabalik-balik o paminaw o niya iyang masabtan unsa gyud ang kamatuoran, dili sadta makaingon nga dili maka-record kay high-tech na baya taron mga brad. Salamat kayo. Salamat Brother Jedel. Sa di pahingpit tapuson atong tulumanon, ania ang atong timsong.